Sa pagkaaresto sa usa ka Indonesia national ug duha ka Pinoy kaniadtong adlawng Sabado, Enero 7 tuig 2023 sa usa ka checkpoint sa Kiamba, nahimo kining hisgutanan tungod sa kwestiyon kung paunsa nakasulod ang dili lang usa apan klase-klaseng high-powered firearms ug kung alang asa kini gamiton. Tungod niini, nabalaka ang pipila ka mga residente sa Jensan kasigbit nga lugar sa Sarangani sa ilang seguridad, labi na nga high-powered firearms ang nakumpiska sa mga suspitsado. Ay, of course, ma'am, makakause siya og fear, ma'am. Kay syempre illegally siya gisulod diri. So siguro dili di siya first time kay syempre nadakpan naman. So how much more kung karang daghan pagud og ingani na mahitabo. Unsa na kayang mahitabo sa ato ang palibot ma'am? Ano good ang mga aton yung mga police good ma'am, dapat i-check good nila ma'am. For example, naay magsulod nga mga taga-ibang bansa, dapat i-check good nila ang luggage nila, like i-check good nila para hindi man siya para for the safety of ma'am, for the safety sa mga tao sa palibot, para gina sa tanan ma'am. Sa usa ka interview ni Police Colonel Nicomedes Ulayvar Jr., Provincial Director sa Sarangani Provincial Police Office, sa Brigada News Jensan, naghisgot nga ang Indonesian national nga si Anton Gobay, 29 anyos, usa matud pa ka mananagat. Para gid ma-situate nga makuha gid nato ang identity niya itong duha o katong usa ka Indonesian national. So makita naman nato sa iyang record nga open public nga dugay na to siya gasulod gawas dire as fisherman Ang duha ka kauban nga Pinoy sa Indonesian national, giilang si Michael Tino, 25 anyos, residente sa Malalag, Maitom, Sarangani Province, ug Jimmy Abolde, 53 anyos, residente sa Barangay Labangal, Jensan. Kahinumduman nga gipara sa mga kapulisan ang usa ka tricycle sakay ang tulo ka suspetsado ug tungod na matikdan sa pulis nga dili mapahimutang ang Indonesian national, nagdemand kini nga ablihan ang bag aron sutaon ang unod ug didto na nakit-an ang nagkadaiyang matang sa armas. Nakuha sa ilang posisyon ang duha ka trolley bag nga dunay sulod 10 long firearms, 10 Colt AR-15, 9mm para rifle, 20 kabuok nga steel magazine ug 10 ka detachable rifle butt. So namatay updating sa atong intel nga mga files. So no need to worry kay naapod ang atong atase, ga-update po sa ilang mga wanted dito, dire every now and then, mag-meeting mo dito sa Glan, sa Kiamba, sa mga paglabas-pasok, kaming atong mga Indonesian, Malaysia national. Sigun sa labaw sa Philippine Coast Guard Southern Mindanao District, klase-klase na matud pa ang mga hulagway kun langyaw nga anaa sa lungsod. Lakip na ang mga Indonesian national, dungagan pa ang kadak-on sa panagatan sa Sarangani, hinungdan nga makonsidera kini nga loopholes, maong duna gihapon makasulod nga mga kontrabando. Pare-parehas maputaog ka ng itsura sa ilaha. We cannot distinguish if they are Indonesian or Filipino, no, except for the documents, no. Pangitaan sila og document pero kalabanan sa ilaha dili naman pud nato mapangita og document kay wala man sila ipakita kunya pare-parehas sa pud nato og kanang itsura. Kasagaran matud pa sa madakpan sa otoridad mao ang mga smuggled products sama sa sigarilyo apan kini ang unang higayon nga adunay mga high-powered firearms nga nakumpiska. Aron malikayan matud pa ang pagsulod sa mga iligal nga butang, kinahanglan gihapon ang koordinasyon sa komunidad aron gila yung maaksyonan ug malikayan nga magkaproblema. Kini si Liza Labajo para sa Brigada TV, in the heart of changing lives.